So maayong hapon sa tanan nato nga mga viewers nato diya Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong hapon na ako diri karon naghulat na sad ko ug mapuno ang ako ang truck nga gidrivean nami sa Dublin sa Basakan na palayo kaya mong yarbisan. So nara ko diri nagpabili na ko rice siya. Umingaw kayo hapon na guys, hapit na mong ngit-ngit. So nagtanaw-tanaw ko sa ako ang cellphone. So na ay nag-comment sa kuwab nga mingingon nga, Brad, undangin ang imuhang pag-reels oy, wala kay mahimo ana, dili ka kakwarta kay walay mga views ang imuhang content or mga vlog. So kung dili ko gaganahan sa kuha nga mo tanaw, ay lang kog tanaw, istro lang gud unya ang ako ang mga vlog sahay kanila yung pag-harvest or ban pang mga vlog. Pero sa akong mga vlog pod napog ko'y mga ginagmay nga akong itudlo nga mga pagtulunan sama sa panguma, sa Kristohanon nga pagtuo ug uban pa ingana nga akong pag vlog. Dili man ko mag vlog og kanang mga malaw-ay tungod kay basin unya sa ato ang gibuhat dinhi nga sa atong pag-vlog or pag-reels nga mga malaw-ay ang ato ang kuan ning sikat ta ni ining kalibutana, no? Sikat kay ta sa mga tao, daghan kay mo follow nato. Pero sa ato ang Ginoo wala gyud wala gyud bisang gamay nga pag-follow sa ato ang Ginoo. So ingana lang ko, no, kung dili ka ganahan magtan-aw sa kuha, estro lang ayan ang good tanawa good. Yung ganahan ka kay ako, wa man ko mangandoy nga musikat ko sa akong pagka-vlogger, kundi libangan lang nako ni kalingawan lang nako kay aron kay sayang man pud ang among load kung dili na mo gamiton basin kung ma-expire. So amo gamiton sa pag-vlog pag abot pud sa balay, sayang pud ang mga bayad sa internet nga nagpakataod tag internet unya dili na to mapuslan. So mao lang na ako ang buhaton. So na-enjoy ko sa ako ang gibuhat, wala na ko nagkuan nga musikat ko sa ako ang pagka-vlogger. Kay balo magyud ko nga dili ko musikat kay kaduha wala ko'y grado, wala ko'y kaibalo, driver lang ko, pobre ko, ubos lang ko kaayo nga pagkatao. So wala ko mangandoy nga musikat ko nining kalibutana. Ang akong gipangandoy nga musikat ko ngadto sa ato ang Ginoo nga nagbuhat nining kalibutana. Kay kanina ko yung mga tan-aw mo sa ako ang mga live akong isigutan diha, mga pagpanguma utudlo ko parte sa pagpanguma sa lamdag sa Espiritu Santo nga naghatag sa maong grasya ug mga uban pa nako nga mga pagdulunan na lang sa katawhan nga nang ako ang mga content. Kay dili ko gusto nga musikat ko isip usa ka creator nga kanang sikat kayo nga puros lang binuang ang ipang vlog or bisan unsa na lang ang ipanulti para lang musikat nining kalibutan na, pero halayo kayo sa pagtulunan sa ato ang Ginoo. Hinaot ko Brad nga masabtan ninyo tanan ang akong paliwanag nimo. Kung dili ka ganahan sa ako ang pag-vlog, estro lang. Ug sa tanan ako mga supporters, mga followers, salamat kayo sa inyong pag-like, sa inyong pag-share o sa inyong pag-follow. So daghang salamat ninyong tanan nga ako ang mga tinuod yun nga mga higala. Nga na lang Brad, sayon o daghang salamat sa imuhang mga komento. God bless, maayong hapon nimo diha.